Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Hinayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinunan nagkapundok didto sa Galilea. Ningon si Jesus kanila, Anak sa tao hapit ni tugyan ngadto sa mga tao mamupatay kaniya. Apan si katlo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinunan. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinunan didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo midul kang Pedro ug nangutana, Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, niuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari nining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus mingon, kung mao ka na, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mobayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Bitara ang unang isda nga mokubit. Ug sa baba niini, hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Maayong hapon. Minahal nga mayor din sa Cordoba o mga kaubanan niya sa council, government officials, mga parokyano din ni San Roque, malipayon hapon ninyong tanan. Amen. Kumusta? COVID pagihapon? Ayaw kahadlok, naanad na taana. Basta protocol gihapon. Ang atong gisaulog karon ang umaabot nga pistahan ni Senior San Roque o ang atong tema, ang balaanong hiyas. Qualities, kinaiya natong tanan na nagagikan sa na model si Senior San Roque sa atong kinabuhi. Sa dili pa kita maadto sa atong ebanghelyo o sa maong tema, adunay ako istorya sa inyo sa usa ka magtiayon. Daghan ba magtiayon dire? Daghan. Dalaga daghan pod. At least mga dalaga makauna-una mo sa inyong pamanhonon, no? Og mga ulitao, kung sa iyo gusto na mapangasawa hangtod sa kahangturan, hangtod sa kamatayon. Makalahutay ba? Makalahutay. Kini
factory worker ang iyabana. O niya, sweldo, after sa swelduhan, no, malipayon siya nagbilang-bilang sa iya sweldo. Nasa lipay jud ako asawa ani. Na ako intriga tanan ini ako sweldo kay yaw-yawan ra ba ng akong asawa. Mangaway kung kulang ang sweldo nga intriga. O sige nagbilang-bilang, happy siya. Sa siya naglakaw bilag-bilang, nagbilag kwarta, no, horos ang kusog na hangin. Natangay ang usa ka 500. Perti ng gukod, kaya naglupad-lupad man ang 500, sige ng gukod, no? Sa Diyos ko, patay ako sa ako asawa. Na paglupad-luhang to, nahulog ang 500 sa atabay. Usa, ano naman, ingon niya, usa, patay ako sa akong asawa ni. Sige siya, dungaw nga to sa atabay. Siyon niya, Senyor San Roque, tabangin taon ako, ibalik to 500, patay ako sa akong asawa. Hangyo ka, Senyor San Roque. O niya, sige na, ampo na ibalik ang 500, no gawas ang 1,000. Tanaw niya, 1,000, sa Senyor San Roque, dili manao ako kwarta. 500 ra. So, nanaog ang 1,000. Muna, usa kahiyas ka na ang matinud-anon. Amen. Dili na ang ako kwarta, Senyor San Roque, 500 ra. So, nugawas ang duha ka 500. Ingon ni Senyor San Roque, tungod kay matinud-anon ka man, gidoble ko ang imo 500. So, salamat Senyor San Roque, salamat. Nagpasalamat ko siya kay nadoble ang 500. Pag-abot sa ilabalay, iya giistoryahan ang iyang asawa. Siya, mahal na asawa, pagkabuutan gayud ni Senyor San Roque. Kay gihangin, gitangay sa hangin ang akong 500, kay ako, nagbilang ako, nahulog sa tabay, unya, nagampo ako, unya, gitaga niya ako, duha ka 500, kay matinud-anon ako. Una niya gihatag, 1,000. Ingon sa asawa, nga anong wa man mo tukuhaa? Ikaw asawa ko, di ka matinud-anon. Muna, tuon sa ako pagka matinud-anon, gitagaan ako o bonus, another 500. Ingon ng asawa, asa man ang dapit ng atabay? Ato, tudloy ko kay nay ako pangayoon. Asawa na gid, asawa na. Asawa ng buutan. Gidala sa badang ato sa atabay, diin nahulog ang 500. Dito na nagtuwad-tuwad ang iyang asawa, naghagi pangayo, hangtod sa tuwad-tuwad, nahulog ang iyang asawa sa atabay. Karon, ampo na po inibana. Mahal, Senyor San Roque, ibalik taon to ako asawa. Kay bisan ingon ana ang kinaiya sa akong asawa, mahal ko siya. Ha? Mahal ko siya. Bisan ingon ana na lang siya ang iyang kinaiya. Di, no balik, no gawas ang iyang asawa. Paggawas sa iyang asawa, ingon ang bana, dili man na mao ang akong asawa. Nanaog na po ang asawa. Una, ampo. Una, no gawas, si Gloria Diaz. Ingon ang bana, mao ka na ang akong asawa. ingon ni Senyor San Roque, bakakon ka. Dili na mo ang imong asa. Katuuna no gawas, mo ti imong asawa. Ingon ang kato bana, ingon ang bana na, pasaylo ako, Senyor San Roque. Kay nahadlok ako, kung ako ang kunong ko ako asawa, doblehon mo, dili ko na kaya mo, Senyor San Roque, dili ko na kaya, mamatay ako, Senyor San Roque. Ana, mga igsoon, magbinuutan, gayod ka mo, no? Mga asawa,
Don't be a nagger. Mahala ang inyong bana. Amen? Ana, kay para dili ka mo pulihan ni Gloria Diaz. Ang hiyas nga atong tema karon, nga atong huptan, ang pagka-matinod-anon. Amen. But pasabot, dili bakakon. Mga asawa, mamakak sa bana, daghan na utang, pangutano ng bana, tapos, mahibawan sa bana, nagbaranggayan na tungod sa utang. Kaya tugan. Tugan, no? Pagka-matinod-anon, balaanon ka na, nga igsuon. Noon niya, ikaduha, nga maayong hiyas, kanang pagka-mahigugmaon. Labing, caring. Bahala na dili lababol, basta labing. Sabot mo? Bahala na dili lababol, basta labing. O, mga few hiyas lang kini, ako gimension, kay mo adto kita sa Ebanghelyo. O, ang pagkamatinabangon. Kanang matinabangon, adunay gintong puso. Kanang matinabangon, dali matandok sa pinahanglan sa iya igsuon, bulahan ka na, no? Kay gitagaan siya kasing-kasing nga puno sa gugma. Kay ang puno sa gugma, dali matandok sa paginahanglan sa iyang igsuon. Dili gahi. Kanang gahi, lisod magpasaylo, lisod mutabang. Gahi na kasing-kasing. Dili matarog, basta-basta. Dili dali maluoy. Muluhod pa siya atubangan, dili gihapon. Delikado ka ng kasing-kasing nagsuon. Gahi. Kinanglan, kasing-kasing na puno sa gugma, sama sa atong Ginoo nga merciful, puno sa gugma, compassionate. Amen? Okay. At tutas sa atong Ebanghelyo mga igsuon, una, ang atong Ginoo nagpadayag na moabot na ang panahon na siya makantos. Patyon o pagkatapos sa tulo ka adlaw, mabanhaw siya. Iya na gipahayag, iya na gisulti sa iyang mga tinunan. So, nahadlok ang mga tinunan, kanang naay hadlok, kamingaw, sa mawa ang ilang magtutodlo. Mabitaw ka na mag-asawa, bitaw, minuganian, bana na, di na ko magdugay ng kalibutan, magmamatay na ako, may yung asawa, ayaw, sulti ana, ayaw pagsulti ana, murag dili, gusto maghiskot sa kamatayon. Hiskuti na, hindi. Hiskot mo, mahal kong bana, isabay gusto mo mauna, ako, ikaw. May man ang bana, ako na lang, kay kaluoy sa atong mga anak. Sakto, sad. Okay ra mga bana, mauna ka mo. Una ka mo kuhaw ni Lord, okay ra. Okay ra, no? Kay kung mabilin, banaan mabilin, di ba na magdugay, hindi man na dayon. Nang asawa kay daghang biyuda ba, di na kinyo, no? Maghiskot-hiskot ka mo ni ana, kay it will come. Mo abot gayod. Mamatay man kita dili sa COVID, pero mo mamatay gayod kita, nga igsoon. Mo abot gayod ang kamatayon. Mo nang atong Ginoo naghiskot na ni ana to prepare para andamon ang iyang mga tinunan pag-abot sa panahon na siya magantos o mamatay. Unya, gisundan dayon sa istorya dito sa templo nga gipangutana sila, nagbuhis ba ang inyong magtutodlo? Nagbayad ba og tax, temple tax? Mo na ningon ang atong Ginoo nga nagbayad ba kita, Pedro?
Oo, magtutudlo. Kinsa may magbayad, ang langyaw o ang native? Ang langyaw magtutudlo. Busa pamasul ngadto pamingwit ang unang isda na mokubit sa imong bingwit, tan-awa ang bakba kay adunay kwarta nga atong ibayad sa temple tax. Sa may pasabot ng ini mga igsuon na ang atong Ginoo musunod sa balaod sa mga tao. Wa siya manhambog ng bayad mako anak ako sa Dios, ada. Wala, no? Kung unsay balaod musunod ang atong Ginoo, magbayad og temple tax, bayad siya og tax sa templo. Magani ato simbahan walay tax sa ato simbahan. Kinasing-kasing lang ninyo ihulog diya sa sibot ang inyo tabang support sa simbahan. Walay tax ang atong sibrili, mag-tax ka nato. Mangayo lang kuan, no? Donasyon. Kasal na ay donasyon. Patay na ay donasyon. Mabuhi o patay na ay donasyon. Mao na mga igsuon ang kay kuway iyo ihatag pod o sa pagkabuhi ng pare. O sa ba na proyekto, o sa mga sulduhanan, o sa na kuryente, kinahanglan ninyo support mga parokyano para mupadayon ang operation, ang services sa atong simbahan. Mauna ang inyong papel na isupport sa atong simbahan. Sa atong gobyerno, adunay taxes, daghang klaseng taxes para pagpaunlad pod sa atong gobyerno. In return, services ibalik nato sa katawhan kay nagbayad man mo taxes. Mao man na nga igsoon. Kung di ka mo bayad taxes, sa may servisyo sa inyo, wala pa. Man have to pay taxes. Mao nang atong Ginoo nagbayad gayud siya kay mao may balaod. Unang punto niini nganon dito pamagayot sa isda ang maong ibayad sa templo. It's a miracle. Milagro naman na mga igsuon. Nganon maghibo pa magmilagro para makabayad o taxes sa templo. Para una kay San Pedro mulig-on siya pag-abot nga siya taralon, dakpon o patyon kay experience pa ni Pedro na milagro na nahitabo. Imagine, mag-umay ka bingwit dito, tokbo sa isda, pag-abli mo sa baba sa isda na ay kwarta, di ka dako ka na, di ka mo believe, ana, sa atong Ginoo. Dapat mo believe, gayon siya ni ana mo to, gayon siya na gamhanan ang atong Ginoo. Amen? Gets nyo? Na, pwede man idiretso paghatag to kwarta dili ipaagi sa isda. Ipaagi sa isda para munay-munay maghuna-huna si Pedro pagkagamhanan kining akong magtutudlo. Pagkadako na milagro kini nahitabo. Unya ikaduha mga igsuon, gipakita ni Jesus ang mga tinunan na you have to follow the policies kung unsa mga palisiya unsa mga balaod sa gobyerno. Musunod kamo. Kung ako misunod, nagbayad, musunod usab kamo. Ayaw kamo magmagahi sa inyong olo. Mo man na ang punto sa atong Ginoong Kristo ni ining atong ebanghelyo karon mga igsuon na kinahanglan kita maayong citizen sa atong gobyerno o maayong mga members dinhi sa atong parokya, sa atong simbahan para hapsay nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Amen. Manindog kita para sa katinbanong pag-ampo.
Ipadagat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios puno sa pagsalig nga iyang dunggon ang atong mga pangamuyo diha sa atong pag-ingon. Amahan, pinagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Amahan, pinagi sa pangunawa ni Senyor sa Tuga kami. Alang sa atong simbahan nga magmadasigon sa pagkaylap sa maayong balita ug sila usab ang ehemplo sa kalig-on sa atong pagtuo taliwala sa krisis nga atong nasinati karon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinagi pinagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga. Dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga mapatunhay nila ang kalinaw ug kagawasan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Alang sa mga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, ang mga frontliners nga unta panalipdan sila kanunay sa Dios. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Alang sa mga sponsors karong adlaw, ang taga Cluster 1 ug sa mga kaubanan nga unta sa ilang mga panginabuhian sa kanunay imo sila nga panalanginan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Chifilo Kamumut Obispo ug Jules Chibalipari nga mabayaw na sa kanungganan sa altar. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Alang sa tanang naguna kanato nga pasayloon na sila sa Dios sa ilang mga sala aron maangko na nila ang kahingpitan sa kinabuhing dayon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Amahan, pinaagi sa pag-ampo ni San Roque, dungga kami. Ginong Diyos, milaom og misalig kami nga imong paminaon ang mga pag-ampo nga among gihalad. Tabangi kami nga makasunod sa lakang sa imong anak nga si Jesus, among Ginoo. Amen.